Nibisita sa Kapitolyo si Senator-elect J.V. Ejercito aron personal nga magpasalamat kang Gobernador Gwen Garcia sa nakuha nga boto sa miaging piniliay. Atol sa maong pagbisita, mipadayag si Ejercito ngadto sa gobernador nga mapadayon ang motorcycle tourism, nililoan Mayor Cristina Garcia Frasco ang bagong secretary sa Department of Tourism. Si Ejercito midagan balik pagka-senador kaniadtong miaging eleksyon isip independente. Matud niya, nga lisod nga mudagan nga independente, ilabi na nga midagan usab ang iyang igsuon apan dako gayud ang natampo nga botos sa One Cebu Island sa iyang kadaugan. Iya usab gipasalig nga magpadayon ang iyang pag-establisar og pagtukod og lung, kidney ug heart center sa Sugbo. But during 2019, we started already the lung, kidney and heart center. So we did that also in Western Visayas. Tapos North and Southern Mindanao, Northern Luzon, para people don't have to go to Manila. Uban sa taho ni John Fredson Granada, Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.